Prepare yourself for the big fight. Dear Idol, the go. Ang Inday. Panini. Idol jud ka, Tanini ba? Tanini, you're my idol. And you also, the goal. You're my idol, the goal. Kung mabuntis ko pag-usab, pangalaan jud ka, Tanini. Yes, I want my pregnancy test. And I love you, Tanini. Tawag na lang kog Janet, taga Puan, Davao City. Just call me Janet from Puan, Davao City. Hantod karon wa pa ko pakasli ni Sherwin. Until now, Erwin is nothing. Is Sherwin is nothing to lose. Yes. Duna na mi usa ka buok anak, Dulanday. We have one children. Hinuon palangga kayo ni Sherwin ang among anak na si Junjun. Junjun is my son is very ugly. That's true, that's true. Ang ako alang, Dulanday, talagsa na lang muli ang akong banabana nga si Sherwin. But for me, Dulanday, my husband, Sherwin, once in the blue moon. Come back. Come back another day. Sherwin, Sherwin. Go away. Come back another day. Driver siya sa usa ka van na biyahe og Monkayo. He's a driver. Van driver. Any point of Mindanao, vice versa. Labi na atong Pasko. Uga kayo ko. Most especially on Christmas Day. Yes, Dolanday, I'm very El Nino. Og dinhi na nagsugod ang gapnot sa akong kinabuhi. And this is the story of the stagnant of my life. Atete! Atete! Gang, kinahanglan ako mobiyahe. Sayang po kayo. Labirdir ko kugod. Pag abot na ako mong kayo, balik na ko dayon. Ikaw ba? Ano mo, sige man ka? Kabalo ka nga 24 oras niya. Unya gabi, Pasko na. Magsabay akong kauban ang diri nga ni ni Junjun. Wala ba ka ni Junjun nga? Mag-alingang nga dahil hindi ka kita sa iyang amahan. Junjun! Junjun! Ah! Ah, akong regalo pa. Tanawa na ngayon ang regalo imong kuan. Oh, anak, balik na lang ni Papa unya ha kay mo mobiyahe sa ko kadali para na ako'y pampalit sa imong regalo ha. Sige pa. Malo ka mong anak ang ipangalaan ko nagbadyaw sige na nagpangayo. Ikaw ba? Ubalik lagi ko dayon. Sige na, sa pa. Karong biya diya ha. Sabi akong nabalaan diya be nga nagbinay itong kuno ka diya. Karong biya diya. Ikaw kang uy. Anong kinahanglan na jud ka nga mo adto ka dito? Gani na ako ron, nagdahom ra ba sila nga wala ko. Ang gani. Dili. Ubalik ko dayon lagi. Sige na, sige na. Bantay bitaw ka ha. Sa mga Janet, ano makaisalig sa kuha? Di ba ko kay ka? Pero may ko nasakpan na imong text. Ako na kong doktor. O doktor ka kasi kuan. Ate ko doktor nimo gitanggal ang mga ito Boy nimo. kagod. Si Boy kagod na masige text-text. Gamit ako cellphone niya. Diya namang reply sa ko kaila. Sumang ka. Chismis naman ako kanino. Ikaw mo yung sukoy noon diha. Ay, Janet, o sa ba di pa ka mag-ilis, manimba na ta, kay sugat na rabas ko ron. Eh, dili lang ako simba pa eh. Pero si Sherwin, sa oras ako, hapit na ko, ano, magpasko na ko din yung tao-tao eh. Di manimba na ta, magsige Kung ikaw sabi man ako magsimba, nakakinangan ko ito, gid manimba, be. Ano, sige mo kakinangan na, be. Ha? Sige, magpaabot na mo ba na nga di man ang puli. Ah, John, John. Ma, simba lang ta, uban si Lolo. Ina jud anak lang na ko anak ko. Gitarong magagaling utong ni. Anak, paboto na nato anak, paboto na nato imong papa. Kung gusto ka, una lang ka dito, sabay lang kasi imong lolo. Ay, John, Sige, Mama. John, John, magkuyog na lang tagsimba. Tara, tara. Ah, sige na lang. Sabi na yung buhok, binausa man yung maghinapay. Yung woman na taro. Eh. Uliyak. Ayaw, kaniya! Ay, Wala ka nang sa niya, ha? Gusto ko uban si Mama. Ang bata-bata, ikaw ba? Sige. Kinsa pwede maglakot na lang sa imong apo daw, eh? Ha? Ay, kabalo. Isigma na lang ka na ako, kabalo pa rin kung inaanan ng daong inaan eh. Ay, pag-anak, eh, kung kay balo po ko yung anak, pwede mong daw sa ano, tunag sa kaalyaron. Ay, pag-anak, bisag yung ganinig daw, ako apo palangga ko nito. Magaksa na imong apo! Ay, pag-asa remote control ali. Ay, sa, ang binay mo buhok, be, gusto na ako. Pinag, pati sir ka na tinutindog ang imong buhok. Ah, nindot Ma, ko kayo. alo. Laway man na may ulo. Kabalo na ba? Kayo mo pa man ang isulti. Sa mo ka. Awa! Pabutan na mo ba na diri gawin klaro, ha? Tingnan bitaw nga. Kato na lang isa sa una, mangita dyan sakit sa ulo, ga. Tagam ni mo, tagam! Asa naman tutuhan na to nga? The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. 5 minutos Please na try lang yun to ba call para later. magpasko ba? Wag yun. Hutag yun, ani, oy! Kasa pa na nga Pasko, karoon pa wawa yun, delete na kompleto, ani. Kusuwi na ka. Kada ba, kala ko na, nuda na naman yung ikuha ng style ni mo, ha? Kapasahero, magudaw na siya katong mga isa ka grupo, gudaw nga banda. Mga natakdan siguro ni tawanan ni. Ah, Sherwin! Sherwin! Wen, wen! 1, 1, 1, 1. Pilit kong magsaya, miss kita kung Christmas. Kahit nasaan ako, papaling-paling ng tingin, walang tulad mo. Ang nakapagtataka'y marami nakahigit sa'yo. Hinahanap-hanap pa rin kita. Ewan ko kung Ma, na ako ito is ma. Nya, sabi ng palit, ana. Niabot man si Papa. Unsa? Ni uli pa din yung mga mahan rin mo, size na? Merry Christmas! Kailan di ka mga prutas gikan sa may kuan kumbal. Anong karoon ka ni uli? Ni uli pa ka! Asa man ni Asa man ka atong Pasko? Naglurat ang mong mata, nang gawas na imong mata ginulat ni ma. Ha? Ikaw, Jojo. Sunod ka sa kwarto. Kini siya sa sunod. Ma, ayaw, Kini siya sa sunod! ayaw sigaway, ma. Dahil kasun pa karon pa. Ah, na. Sulod sa dito, nak. Ayaw sigaway pa. Kapag gani may nagawin sa haba mo kay Sulod sa dito, sulod sa. Oh, pa. Mo. Paan. Ikaw ba? So ikaw ba? Ayoko ala na ah. Nang bata ka tanong, sige ka karinggan ano sa Sabi mga... magla. Ako galakot na jud ko niyo. Kabalo ko ni mga barkada ka driver mo nga si Alan mo na imong barkada. Ha? Ay, pandamig na yung tao. Sino pa na rin nagtawa mo jud na? Kamasahiro ka katong mga banda, mga darit kayo to. Ikaw sir, paminaw ha, nasakpan na naman ka lang ng imong cellphone, natulog ka. Wala jud, wala jud ka na saba-saba. Ha? Ay, gani ko to kayong problema, gani. Ikaw may Wala gani. dito ang problema. May gani, niuli pa Ah. ko. Ay, di ka nilalaaba. Ako ba yung nanimaw, manangiho pa ka nga. Niuli ko, niuli ka. Ha? Napasalamat pa ko karon kay niuli ka. Sabay mong but pasabot, ana. Regalo si mo. Regalo, kauna na regalo nimo. Janet, ay gani pa gani. Dito mag-away ba? Sino yung mag-aaway? Sabay di ka na na. Sabay ka na na magkuhan ko kasi yung tawag di ka makontak. Ba? Grabe Walay kayo. signal ito. Kabalo ba ito na? Walay signal ito eh. Signal, ay nata! Ay nata! Ano yung signal? Ha? Ayoko kakos-kakosa! Ayoko kakos-kakosa! Kita ka na na mong anak ha? Sige na kita ni mo. Nilak na may nung. Ayaw sigaway. Ay, sama na! Ano, nadungga na kastong anak. Ay, di si Kuan na Tama gani. na! Wala ba to? Wala ba? Ama na ba? Tama na! Ha? Ay, ko kinana na ah! Nagkagyatong laing babae? Wala lagi. Sige, wala! Di Janet. Ayoko ka na na ha? Kabalo ba yung ko nimo? Oh. Akong konduktor ni. Sa konduktor. Okay, ko nung tanong yung nagkakonduktor, bebe. Eh, Ampe, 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 ne, ampe. Ay, ay, ako. Ay, Eh, ampe. Ah! Sala ko, be. Doktor, ini mo niya. Lalaki yun ay pangalan, Maximo. Salamat kayo, sweetheart. Atong Pasko, nag-enjoy. Unsa man eh? Konduktor, mag-sweetheart sa imo, ha? Ha? isa. Unsa man eh? Unsa man eh? Ala, mapabulkit pa kong ligid sa van kay nadaot. Wala kayo. Sherwin! Dahil lang kayo. Sherwin! Sherwin! Ay, ano yun ang mga driver ba? Nagasto kaya na sila kulukadidang. Takot yung kaya ko ani. Sister ba? Pero mo ito na sis, ano? Pita besoy, nalagod yung gubesoy. Kaliman ka na Paskong Paskong dako wa gyud iabot dito nga ang aning-aning. Sige na, Sige na gubeloban na tong barkada niya nga si Alan. Wala ni mo, karong New Year, bumawi na na siya. Bawi, wala na. Nawala na ako pagsaling niya. Sige lang, basta na siya sa New Year ka na, okay pa na siya. Bitaw, wala na akong ipangayo ba? Kung wala sa New Year. Eh, grabe kay sakit kayo sa kuha, best ba? Tama na na, best friend. Sakto lang din natin sa mga driver busy din silang pag-drive-drive. Sige na pwede sa kuha ba? Sige na pwede sa kuha, best ba? Parang, parang, parang sakto na mga kuha. Sabi ko kay kauban, bitaw sa una, kayo na sa unan. Driver, gulat siya siyang mga asawa. Nagulit, nagulit gapon, pero wala na. Sakit na naman yung asawa. Depende man na ako kay ipa-enroll. Malay naman kasi wala na yung ipa-enroll imong kuan banaban na. Kaya niya ni Elizabeth. Ay, magayo, magayo, magayo. Ay, dali. Bikahan, bikahan. Dong, pa na puno na niya, dong. Win, win. Win, win. Ay, Pwede na yung mawin. asan tong butong na ko dali? Mawin, eh, pamagay, katuloy pamagang torno. Ako, ako lang. Konduktor na lang kulang ani ako, ha. Para Bro, gusto mo tong taga bingkahan bro. Itong uyab, uyab, uyab na mo bro. Ah, wala na. Bugsik na yun. Taga nyo si Bunga. Ay, sas. Lahi ito taga niyo si Bunga. Lahi pa itong taga Ritsnahan. Ah, video ka bro ba? Lahi, sa manday. Gilutuan ko itong spaghetti. Ba't itong namaligig lansunis itong palitan, uyab na ito mo. Wala. Kadali lang, pero wala na. Biyan na nako. Lahi na po doon. Bigyan na po rambutan. Ah, biguyawag gini mo bro. Eh, Ikaw bro, sa may mong didang ron mo, katmagyan pang tao, ano? Lisod yun sa Jakan bro, basta nalubong sa yuta. Kapaga ako pautan na bro ba? Ikaw ulit papagyan po kasi niya bro. Mag-ilis kog mag sa bro, kay murag lain jud kay ning habkap oy. Hindi siya matubag ako pautan na yun. Bro, nag-uli papagyan po kasi niya bro. Usahay bro, ang nindot yun diha, kung pisa nimo katug yung kuan, original yun, ay palitiw ka ng kuan lang, replacement. Kaya usahay, piki ba? Eh, eh Jack bro, eh Jack bro. Diyan, meron ba? Istoryahin ang Jack bro. Ha? Ana, ana, oh, sige ako yung mga tanan ni mo, bis. Saan, Mukha. saan, pautanan mo? Yeah, kamugya po na ito yung mga batanan. Ha, saan, saan? Ito may mga kanta ba? Okay ba mga to? Yung, kasi tanong, lainas pa lang nito. Mula. Eh, ba? Mga... Hoy! Ibiya! Ay, ay, konduktor, asa to konduktor na ko sa'yo eh. Bro, napay pasayro isa bro? Ah, wala na na, na na, wala ko na ko. Sayang eh bro, mga Brazilian ba? Kaya na lang na dili. Dili ko muuli kay naplatan ko. Di ko muuli. Daghan na niyang gisin. Ay. Sherwin, kadaghan na ka Sherwin ha. Kadaghan na jud ka. Paliya. Ano jud? Ah, asa Diyan. na si Papa, ma? Basahan na, basahan na yan, thanks ah. Uy! Pa! Ma, dili mo ulit si Papa? Kabalo mo ni mubasa ni bataan ni nga. Wa pa tali kay Stila. Ah, wala niya muli. Naguban, naguban, na, naplatan daw siya. Parihara na katong kami, kailan na mo nga sikyo ba? Sa ko duty mo duty. Pantay na dyan ka, pantay na dyan ka. Pantay na ka, Sirwina ka. Ah, katong Muuli ka ni ka diri, bantay na The dyan number ka. you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Patay pag yun dahil yung isang papunta. Kaya pa dyan ipatay. Ay, sama ako ni Bataan. Ay! Sa pagkadiha ka mag-junior na mag... Balit-balit ka. Wala ba ka simba itong Pasko? Wala di ka kaluyan ay imong banda di gid mautro. Sama man ako ni Pao eh. Di na ginawa ko makaya ng batasan sa kubana eh. Budget ba? Maling budget ako. Budget ko lang para magkasyahan ta ba? Ano po ni sakto yung kano, natanong ng istorya ng anak ko? Sinusibuan pa rin ni mong channel ani? Ay, amo na ko Paris Fernando po niya. Fernando! Sis na. Kaya kay Formas Fernando. Di na ko makaya. Kaya ba din banata? Dili na ko dili na ko. Kahit butas ng dagong. Papasokin ko. Maging sinuka ka man. Kapag di mo agas ang bomba, pagkatihig o sa kakabo. Wala lang mo dito pa. Una ulit din ako ka mapasir mo ka mo si Mayrihis sa bagay ka. Basig mo balhin na kaglaing kuan, ha? Sige na, ma. Balhin na kag... Kumanan tayo. Ah, ilong sa niya! Kudong na naman doon ka istorya na ko kay respeto. Usa man ka, di balhin na kaglaing. Six pa. Di na ba ka masimba, ha? Dili, dili pa. Ayaw ko yung nalibalhin na kaglaing. Six pa. Wala lagi pa, wala. Ha? Ah, Mayo, abi na kong di balhin na yung kaglaing. Six pa. Wala lagi ko ni pala lang six ta. Buwapas ang ganito pa. Ako di ka maapas, pasabot na na, di balhin na kaglaing. Six pa. Di lagi. Sabot ka? Oo pa, oo pa, oo pa. Ah, apa, tara apa. Tara. Yo. Ah, tara na, nakabuli. Kasi pa magkakaon chocolate nga. Sabihin ako. Chocolate, Abi ni mga apeng binamili sa chocolate. Ikaw ba? Yo, laway. Wow. Tara, tara. Pakas lang ko pa, maapas lang ko. Sir Wayne, kawadyo kay klarong banaka ba? Gamay na lang, Diyos. Wala ginabot mo. 2 minutes na lang. Bulaga na gyud ako ni tawahanan ni ba? Karong tuiga, sugat sa bagong tuig, bulaga na kanako. Ang uban mo ito yung mga amigong si Alan. 2 minutes na lang. 2 minutes na lang yun. 2 minutes na lang yun. Ah, isa, hirap niya! Ah. Buto na magwila ko. Isa na lang yun kami minuto. 1 minutes na lang. Five, four, three, two, one. Tada! Happy New Year! Naabot ka. Sir Win. Pasensya na. Naabot kayo, Sir Win. Naplatan niyo ko. Sino ulit yun yung naplatan ka kaya nagkamulit sige mong tunlo. Tuloy niyo kayo. Pasensya na. Ay, anak, dali, anak. Happy New Year! Happy New Year pa. Sir Win, alipad ko Sir Win nga niabot ka karon karon bagong tuig. Happy New Year naman na pa. Sugyahin ang asite ni mo na do. Atika ka. Manay jamig na ko sa maligo kong asite. Manibaho, may... Bisag sa di magligo kang asite do, manibaho siya pagka babae. Grabe ko ninyong amahan eh. Okay, mamo ko na yung magkuhan mo sa una. Magpaso mo ganun sa sa kuwang tambutso gani. Hindi lagi ka nag-ayo. Ah, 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 gabaktas di ay. Ah, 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 Sorry kayo, ha. Bisig tingala ka nga, nadugay ko ba? Wala ra ba ko nagbinuang? Una, pakutana pa si paring Marlon. Siya na, drive ba ba? Katunguan, ako diyan. Ako si Art Art. Tabangan po na ako to kay maglisod siya jack siyang van kay di na ka sangko ng Sa chassis. Tacos, biyahe ako. Nagbiyahe ka to sa Tacos, Road. Oh, biyahe kayo. Ay, salamat kayo, Sir Erwin. Ay, sunod-sunod ka itong Marlon nung dialan, ha? O, di na ako Bantay ka. So delightful, unusual, that classic sensation, sentimental. Nagpasalamat ko ay nuluginday. Kaya binakog. Magbuwag ni gid ni Sherwin. Makaluluoy pa ng among anak. Nooy nagikinig na akong natuwasan pag sa pagkakaroon. Okay naming duha. Palihog dala ko patukar sa among theme song. Belated Merry Christmas and advance Happy New Year kaninyo na sa MOR. Isang suhat magtatampo. Janet.